Hi, sa tanan natong mga kaigsuunan, kahigalaan, nga nagapuyo sa laing-laing mga nasod sa kalibutan. Usa ka nindot kaayo nga talan-awon, kahigayunan, nga ang mga Cebuano nga nagadala sa mensahe nga karon nagapuyo na sa lagkalaing-laing nga mga nasod sa kalibutan. Nining mga taknaa atong pamalandungon ang pulong sa Dios. Sa pipila na ka mga panahon, siglo, pipila na ka mga dekada, sa atong pagpangalagad, sa atong pagpuyo ingon nga mga Kristohanon, atong pamalandungon kung unsa na ang dagan sa atong pagtuo, sa atong mga gimbuhaton, ingon nga mga katawhan sa Dios. Ingon nga mga Seventh-day Adventist members sa tibuok kalibutan. Kita nasayod nga sa 1844, sa pagdagan sa panahon sa atong pagpangalagad, sa dihang atong nabatnan ang kamatuoran, kita naanad nga doon na lamang kita ay 27 ka mga doktrina ka na ginatawag og 27 fundamental belief. Kung ato kining pamalandungon, sa hataas nga panahon, hangtod nga miabot kini nga nahimo na kining 28 fundamental belief. Gikan sa 1863 sa ato pagbarug, ingon nga mga tinawag, sumala sa propesiya, hangtod sa 2019, ining mga takna, atong tan-awon, kung unsa kaaktibo ang Dios nga atong gialagaran, nga nakipag-engage, nga nakipagsandurot sa matag usa kanato. Ingon nga iglesia, buhi bagyod siya. Ato mapamalandong nga ang Dios aktibo, buhi siya, nga nakipagsandurot sa iyang mga katawhan tungod kay ang usa ka pagtulunan, usa ka doktrina nga labing importante sa nagalawig nga mga katawhan, mao ang doktrina may kabahin sa katapusan nga pagtudlo o katapusan nga pagkinabuhi ingon nga mga katawhan sa Dios. Kini nga doktrina, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, kung asa man kita karon, mao kanang gitawag nato nga pang-28 kateba, pang-28 ka doktrina. Nga ni usahay wala nato na mapamalandong nga kanusa man na gihatag. Unsang tuiga man na gihatag, unsa man ang pang-28 katima. Kung kana nga paghatod sa atong iglesia, sa paghatod sa atong panghunahuna, sa paghatod sa atong kinabuhi, unsa man na kaimportante sa paglihok sa pagtulunan. Kanang paglihok sa pagtulunan, buti pasabot nga nagalihok ang grasya sa Dios kanato tungod sa pagdagan sa panahon nga nagkangilngig, nagkakuyaw, nagkangilngig ang doktrina, nagkangilngig ang mga pagtulunan nga gihatod sa kaaway ni Kristo. Gikinahanglan sad sa matag usa kanato, gikinahanglan sa katawhan sa Dios ang pagtubo diha sa kahibalo. Mausahay nga importante gyud sa matag usa kanato nga kanang pang-28 katima, 28 fundamental belief. Unsa kana siya higala? Unsa kana siya igsuon nga pang-28 katima? Kadaghanan kanato nakalimot o kadaghanan kanato wala kanato tagaig timbaya kini nga mga panghitabo sa atong nga iglesia o panghitabo sulod sa atong kinabuhi. Nga ang Dios buhi nga nagipagsandurot sa iya nga iglesia. Master na kay nato ng 27, daghan na kay nagdebate nga nahimo sa atong nga iglesia. Uy. Pero unsa man gyud ka importante ang pang-28 katima. Unsa kalalom, unsa ka krusyal sa matag usa kanato, nganong gihatag man gyud sa Ginoo nga sa tukmang panahon atong masabtan ug atong mahibaw-an
ang usa ka doktrina, usa ka pagtulunan nga mahimong kabahin, nga mahimo kitang epektibo nga proclaimers, epektibo nga mo share, epektibo nga mo wali, epektibo nga mo pahayag sa kompleto nga masabtan sa katapusang henerasyon, the last humanity, sa movement sa atong henerasyon. Kanang growing in Christ. Nindutaan na nga pagtulunay, growing in Christ. Ang progresibo nga paglawig, progresibo nga pagdagan sa kasaysayan sa pagluwas. Gikinahanglan nato ang progresibo, ang pagtubo sa kahibalo, growing in grace and in the knowledge of Him. Mga kahibalo, gikan kang Kristo. Unsa gyud ang grasya sa Dios nga gihatag kanato? Kay nagaingon baya si Pedro igsoon sa iyang sinulat. Atong hinumduman nga si Pedro. Siya ang usa sa upat ka disipulo nga didto gyud aktual si Kristo nga nipabuhagay sa iyang mga ngabil ang mga pagtulunan, instruksyon aron kita makahimo sa katapusan nga pagbarug, sa katapusan nga gera, sa story of redemption. Muna nag-ingon siya nga ayaw mo kumpiyansa lest you fall, nga dili mo mahulog diha sa lig-on ninyong gibarugan. Nasayod si Pedro nga ang ending lig-on ta gibarugan kay 27 na. 27 kompleto na sa atong mga pagbati. Pero ikaw si Pedro, lest you fall. Pagbantay ka mo nga dili ka mo mahulog sa inyong lig-on nga gibarugan. Unya ang sunod nga bersikulo nga nagaingon, but grow in grace. Magatubo kamo diha sa grasya, diha sa kahibalo sa Dios, in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Diha sulod sa kahibalo sa Dios. Kanang kahibalo sa Dios, iya na sa Dios makaigsuonan. Mo na nagaingon si Daniel, nagaingon si Kristo, ngadto kang Daniel, o si Daniel nagaingon ngadto kanato, knowledge shall increase. So kanang pagbati nga knowledge shall increase, usa ka saad sa Dios. Nganong iya man ang gisaad ngadto kang Daniel? Ngano man? Tungod na sayod ang Dios, an omniscient God, an omnipotent God. Nasayod siya nga sa last nga generation, usa ka generation, usa ka iglesia, usa ka mga katawhan nga magahimo sila sa pag-ingon nga dawat I am rich and in need of nothing. Dato nako, kumplito nako, wa nako magkinahanglan. Kini nga espiritu sa katapusan nga iglesia kanang gitawag og Laodicea nga gi-describe ni John the Revelator. Usa ka iglesia nga ang mga katawhan nagabati nga sila kumplito na, wala naman kinahanglan. Pero in fairness, kini nga generation, nganong gibati man nga kumplito na, tungod man gud kay kini nga generation, naa na ang siyensya sa institusyon. Kanang institusyon bitaw nga palaging nagatubo. Human ka mo graduate, na ay masteral. Human ka magmasteral, na kay doctoral. Unya, kumplito ta sa mga kahigayunan kay naa sa atong henerasyon ang daghang kayong seminar, daghang kayong mga retreats nga atong ginahimo. Pero nagayon si Ginoong Hesus, knowledge shall increase. Kay kana nga espiritu sa Laodicea nga I am rich and in need of nothing, gitambalan kini mo nang prescription nga nagasaad siya sa closing time, knowledge about His instruction, kahibalo mahitungod sa iyang instruction. Na instructions ang Dios. Instruction nga kita makatapos yun ni ini nga lumba to finish the race. Nga matapos nato kini nga dili ta mabulingan o dili ta ma-fornicate, makapanghilawas igsuon. Kaya ang issue ra gyud igsuon atong hinuktukan. Ang issue lang sa closing, sa ending sa story of redemption, simple lang kayo ang himuon sa yawa. Buling-bulingan lang ta, defiling lang, o pakighilawas. Kanang fornication igsuon, mauna siya ang kondisyon
nga ni participate ka. It is an act of two. Duha, dili lang ikaw. So nindot kay na siya ka atong hinuktukan. Kay kana nga kondisyon, talandugon o dili kaayo mabantayan. Muna nag-ingon gyud si Hosea. Si Hosea usa ka propeta nga gitawag sa Ginoo sa wa pa niya lumpaga ang Jerusalem. The last prophet. So kung siya ang last prophet, dunay bugat kay siyang tambag sa last generation, sa dili pa pukanon, sa dili pa i-close na sa Ginoo. Nakaingon si Hosea, my people are destroyed for lack of knowledge. Sa Hosea 4:6, nakaingon siya din, my people are destroyed for lack of knowledge. Nganong gibutangan pa man gyud niya og may akong katawhan. Wa naman lang gid mo ingon nga mga tao, mga katawhan mapukan tungod sa kulang sa kahibalo. Gibutangan gyud na niya may possessive na siya nga pronoun sa English. Espesyal a recognition nga iya ng mga katawhan. Kana nga katawhan mapukan. Iyang katawhan mapukan. Nganong mapukan man? Nagaingon si Hosea, lack of knowledge. Nganong kulang man? Lack lang, kulang lang. Naanang uban, pero kulang lang. Pero nagaingon siya, because thou hast rejected knowledge. Buti pasabot, na ay gihatag. Pero reject lang, wala dawata. Muna nindot kay na, sa 2006, bago lang sa atong generation, gihatag sa Diyos ang growing in grace in the knowledge of Him. Growing in Christ. Unsaon nato kita nga nagatubo diha kang Kristo, ang ebidensya niya na kung ang iyang kahibalo atong gikinabuhian. Muna nag-ingon ng Hosea 4:6, thou hast rejected knowledge. Thou shalt not know praise to me. So nag-ingon din sa si Pedro, sa ikaduhang Pedro 1:12 nag-ingon, wherefore, nag-ingon siya, I will not be negligent to put you always in remembrance of the thing. Wala ko in tao nagpabaya. Uy, nga wala ko kamo gipahinumdom sa mga butang nga ako nang gihatag. Kasi nasayod na kamo niini. Pero tungod manggod sa mga intervention sa kaaway, tungod sa iyang mga programa, makalimutan ni Igsoon. Mo nang ingon si Pedro nga, be established in the present truth. Nga mubarog kita. Ma-establishar ang atong kinabuhi diha kang Kristo. Kanang established in the present truth. Diha kang Kristo kay ang kamatuuran si Kristo man. Kanang established Igsoon. Sa original Greek word ana gitawag na estereso. Set fast, confirm, strengthen. Nalig-on kita diha kang Kristo. Wa may makapalig-on ka nato si Kristo lang Igsoon. Oy, Christ and Christ alone. Ang makapalig-on lang ka nato si Kristo lagong iyang pulong. Pero kadaghanan sa mga katawhan na misinterpret, na misconstrued kining pulong nga present truth. Pag-ingon na be established, strengthen ka. Kung ang makapalig-on ka nato si Kristo lang o ang iyang pulong, o sa may gipasabutan ng establish, strengthen, steadfastly set. Unya, present na siya. Nganong present man? Aktibo, nagalihok. Na siya. Muna Panginoon, established in the present truth. Ang original Greek word ana sa 2 Peter 1:12, kanang truth, aletheia. Unsa man ang aletheia sa Greek? Truth. Mausa na ang gigamit sa John 14 verse 6. Unsa man ang John 14 verse 6? I am the way, the truth, and the life. Si Kristo yun. Truth si Kristo. So kung gusto ta maglikon diha kang Kristo, be strengthened in Christ at hand word. O sa may gisulti ni Kristo sa atong henerasyon karon? Sa atong 2019 nga mga panghitabo. Kita nasayod mga kagalaan, mga kaigsuonan. Nganong naata sa laing-laing mga nasod karon? Kita nga naa sa Pilipinas, uban sa atong mga kagalaan, kaigsuonan nga nagpuyo sa laing-laing mga nasod karon.
Naa ka sa Biblia? Nganong naata sa laing nasod karon? Naa ba sa propesiya nga magpuyo ta sa laing nasod? Nindot kay na natong bation, uy, nga naa di ay sa Biblia, nganong naata sa laing mga nasod? Ngani ka ng atong pagpuyo, gitawag na siya karon sa kalibutan, sa siyensya sa kalibutan, kanang gitawag nga globalization. So ang globalization, naa ba na siya sa Biblia? Nindot kay na nato ng pamalandungon, mga kaigalaan, o mga kaigsuunan. Kanang globalization. Kay kanang globalization, naa sa Biblia, uy. Christ closing prescription. Nganong gitawag man kini nga prescription, mga kaigalaan? Nganong gitermino man kini nga prescription? Tungod kay kanang prescription, usa lang na siya ka word nga gigamit sa mga doctors. Ang mga doctors maoray nagamit ana kanang gitawag nga prescription. Kay kanang prescription, usa na siya ka solusyon. Ang prescription nga gihatag sa mga doktor, naa diha ang instruction, naa diha ang description. Unsay imong sakit, unsay imong inumon, solusyon. Unsa gyud kadako sa grasya sa gugma sa Dios, nga wa gyud siya magpabaya sa katapusan ng henerasyon. Henerasyon nga nagkinahanglan sa Christ nga instruction. Mao na kanang nga instruction nga gihatag ni Kristo, buhi na siya. Usaw na to pag-ingon nga kining pulong sa Dios buhi. Dugayan na natong ginaingon-ingon sa kalibutan oy nga ang pulong sa Dios buhi. Unyaw buhi na siya. Asa man mabasa kining programa karon sa barangay, programa sa amo nga komunidad, programa sa tanan nga mga lihok sa kalibutan. Suna siya sa pulong. Mo na presente ang Biblia. Buhi si Kristo nga nakipagsandurot sa matag usa kanato. Hinuktukan nato ni sa igsoon. Kay importante ni daghan tahas na kay panahon. Igsoon. So bisag unsa man ang atong sitwasyon karon, mo na maka-engage ka, makipagsandurot ka sa laing mga relihiyon. Kay atong ihatag unsa man si Kristo karon. Mo na nagaingon diha nga ang importante sa present truth. Kaya nga atong eternidad, wala kini gilantaw, wala kini gi-determine, wala kini gi-ila. Ang atong eternidad, wala ni siya ilha, tungod sa atong nangagi, o tungod sa atong umalabot. Ang atong eternidad ba, kinabuhi nga walay katapusan, gihulagway ka na, gitagaan ka nagdefinasyon, giila ka na siya, kung unsa ang presente nato nga kinabuhi. So kung unsa ang atong presente nga kinabuhi, naa ang eternidad diha. Kaya ang eternidad si Kristo lang. Muna mga kaigalaan, mga kaigsuunan, be established in the present truth. So kanang present truth si Kristo na. So kanang present truth nga gihatag ni Kristo sa katapusan nga henerasyon. Kung wala na nga prescription igsoon, kung wala na nga instruction, atong hulaman ang pulong ni John the Revelator. Kasi may katapusan nga tao nga gihingnan ni Kristo dito sa isla sa Patmos. Nga ni human gipabuhagay ni Kristo ang mga description sa katapusan. Nakaingon ko si John the Revelator, who shall be able to stand? Kinsa kahay makabarog nga dili mabulingan? Kinsa kahay makabarog? Who shall be able to stand? Kung ang mali, gisagol sa tinuod. Kung ang pagpangilad, gibalot sa salvation, gibalot sa restoration. Ningig kay na siya. Where the promise of the new earth, ang promise sa new earth, gisapawan, giubertikan sa working wonders of the new world. Kanang mga nindot kayong talanawon, nindot kayo nga nagalihok nga mga programa sa tawhanon nga pagbag-o sa kalibutan. Kay kining new world, tan-aw nato na sa igsuon kung mahimo ba ni sa tawhanon nga programa nga mga plano o naanay new world nga giandam ang Dios sa matag usa kanato. Ngilngig kayo naman kailan makigsuunan. Kung walay instruction o prescription ang Ginoo sa katapusan, kinsa ka kanato ang magkinabuhi nga dili mabulingan? Nagaingon baya si John the Revelator nga ang musugat lang kang Kristo katulang undefiled.
Kinsa man ang 144,000 nga gi-describe sa Revelation 14. These are they that were not defiled with women. Not defiled, wala nga bulingi. Unya unsa pa nang ikaduha kanang fornication. So kinsa ka sa mga habilin, the remnants, who can live undefiled by the wondrous programs and projects of the enemy. Mga programa at mga proyekto nga nahimong kabahin, integral sa integrative sa atong basic missionary objectives and activities. Ngingiga no? O sa may basic missionary, basic objective nato, basic nato nga ang kalabuton, mga basic, mga importante natong mga aktibidades sa atong iglesia. Ha? Si Satanas nagahimo sa diri. Ngingiga. Without Christ, God's closing prescription, kinsa kaha ang makadumili, resist sa fornicating nobles, mga pagkakilawas nga nindot kayo and can get out, makagawas sa mga entrapping, mga paggapos kanato nga nakasistema dito sa malambuon nga mga programa, malambuon nga mga proyekto nga nagasintro sa atong kinabuhi. Unsa man nga mga nga mga kinahanglan, pagkaon, sinina, food, clothing, shelter, education, health, ang work, ang atong trabaho, nakasintro ang programa sa kaaway ni Kristo. Without Christ closing prescription, kinsa kay makaila kung unsay tinuod nga kahayag laban ngadto sa kahayag nga gipagawas sa yawa. Atong hinuktukan mga kaygalaan, mga kaigsuunan, lalum kay na siya nga epekto sa gihimo sa kaway. Kaya nagaingon siya, si Satanas nag-transform na as an angel of light. 2 Corinthians 11:14. Si Satanas nag-transform daw as an angel of light. Tanaon ba nato, Satan transform. Sa wa pa na siya mahimong Satanas nga hulog, siya ang Lucifer dito sa langit. Kanang Lucifer, bearer of light. Gigunitan gid siguro na sa yawa ng iyang pagka-bearer of light. So kung bearer of light siya, unya nahulog siya, iyang gi-transform ang iyang kaugalingon nato as an angel of light. So kung angel of light, light bearing ang iyang activities. Light bearing ang iyang programa. Uy, light maliwanag. Ug wa ka kabantay basi ang imong gihimo nagtuo ka nga iya pa na sa Ginoo, dili na di ay iya sa Ginoo. Liman kang ngilngigan, oy. The issue of the last page. Ang issue sa katapusan nga pahina sa story of redemption. Dili mahitungod sa black against white. Dili mahitungod against religious music against world music. Or doing missionary work against not doing missionary work. Ang issue sa katapusan sa last page is white against white. Kay si Satanas, mga kahigalaan, nagaingon gyud ang Isaiah 14:13-14. Nagaingon gyud ang Biblia, I will be like the Most High. Sa kataas sa atong pagpangalagad, mga kaigsunan, ingon nga mga anak sa Dios. Ato kahang mituhop kaha sa atong kasing-kasing ang kaseryoso sa pulong sa Dios nga nagaingon nga si Satanas iyang kopyahon, I will be like the Most High. So kung iyang kopyahon ang kahalangdon sa Dios, unya na-transform pa siya as an angel of light, kinsa kahay makaila sa tinuod nga kahayag. Igsoon, kung unsa man ang natad, kung unsa man ang estado sa atong edukasyon, dili na siya igo nga atong mabarugan ang pagpangalagad. Kung wala si Kristo sa atong kasing-kasing, kung dili na to bation ang pagtubo diha sa kahibalo, dili ta makabarug, mga kaigsunan. Kadaghanan ka na to, unsa pa may akong kikilaa, kahibalo naman ko ani, kinsa man na siya. Muna atong mga pagbati, mga kaigsunan. Pero ayaw pugni ang pribilehiyo nga kita magatubo diha. Nagaingon ba ya si Sister White sa Testimonies for the Church, Volume 5, 294. Nagaingon si Sister White, the enemy, ang kaaway daw, nagapangandam nga sa iyang katapusan nga kampanya laban
sa iglesia. Kita ba? And when he makes another advance move, daghan ang dili makaila kaniya nga kaaway siya. That old serpent. Pero sila nga mga katawhan nga naa sa iglesia, ilang i-consider siya nga higala, usa nga nagahimo sa maayong buhat. Ha? Testimonies for the Church, Volume 5, 294. Si Ellen G. White nga si Satanas, nagahimo og maayong mga buhat. So dili ka gyud kabantay kay ang iyang mga trabaho maayo. Kunya na ba makahinumdum tak sa atong generasyon karon daghana o karong mga jealous nga nagatrabaho sa buluhaton. Oy, jealous working. Si Satanas mga kagalaan is preparing his deception. Nagaingon ang 2 Corinthians 11:14 o sa Testimonies for the Church, Volume 1, page 341. Satan is preparing his deception that in his last campaign against the people of God, ikaw ang gihisgutan. Kita mo'y gihisgutan. Si Satanas iyang gipangandaman sa sa dugay ng panahon, ang katapusan niya nga pangilan. Nga kana nga pangilan, dili nato mahibaw-an nga siya di ay. Against the people that they may not understand. Di nato masabtan nga siya na di ay ang atong gisunod-sunuran. Bugata ana, oy. Nganong siya may itong gisundan? Kaya ang trabaho sa yawa, religious ha. Missionary works at ang ginatrabaho sa yawa karon, oy. Grabe siya mo uto-uto sa mga tao. Nga grabe yun. Dili na di ay mao ang iya sa Ginoo. Muna doon ay pinulungan sa usa ka Chinese nga philosopher nga gigamit sa tanan nga mga military schools sa kalibutan. Nga nagaingon, the perfect art of war is to destroy your enemy without fighting. Ang pinaka-perpekto daw nga pamaagi sa gera, mao ang pagpukan sa imong kaaway nga dili nimo siya awayon. Dili nimo awayon ang imong kaaway. Mao na'y perfect nga pamaagi sa gera. Ha? Bugata ana igsuon, oy. Dili nimo awayon. Doon ay usa ka magsusulat nga Filipino philosopher nga nagaingon siya. The late Mel Buckley nagaingon siya. The best way to keep a secret is to hide it in the open. Ang pinakanindot nga paagi sa pagtago sa sekreto, mao ang pagtipig niini didto sa hayag. Hayagan gyud. Nganong hayag man na siya? Kay ngano man, nindot good, makatabang good, kanimo igsoon. So kining prinsipyo, kining programa sa perfect imitation, igsoon, daghan, lisod nimo ilhon kung ang imitation naana sa state of perfection. Grabe, almost to the original. Kining picture nga inyo makita, nga dali rin mong mahibawan kay naaman siya sa tubangan, pero ang color, ang mata, naagi na siya. So, nagaingon ang usa ka pinulungan. Satan is not fighting churches. Wala siya makikaway sa iglesia. Miapil siya sa iglesia. Bukat niya, igsoon. Bantayan na ito niya. Miapil siya. Joining them. Nagaingon ang pinulungan. He does more harm. Mas lalong, mas epektibo ang iyang pagpukan niini sa pagbutang, no? Sa pagsulod, sa pag-apil. He does more harm by sowing tares. Magpatubo lang siya sulod than by pulling up wheat. Di na kinahanglan niya nga ikaw sa Adventista ka, Adventista ka, kuhaon ka sa simbahan, ibalhin ka sa laing relihiyon. Dili na mo ang programa sa yawa. Uy, nga ni siya pa magpututo nga padaghanon mo diha sa imong simbahan, pero ang imong simbahan buslot siya nga nagakahulog ang mga membro. Usay ba makapamalandong tao naman tay 100 nga bautismuhan. Unya 101 man 110 man ang nangawala. He accomplishes more by imitation than by outright opposition. Sa lain nato nga mga episode, atong tan-awon kung kinsa man gyud. Sa laing episode ba, sa lain natong mga episode, sa laing mga programa, atong tan-awon kung unsa man gyud nang backsliding, na tinuod
Lisod ba ng backsliding nga naa sa sulod? Ang lisod igsuon sa programa sa kaaway, kung ang iyang mga lihok, nagalihok siya, no? Nagadagan siya, nagalihok ang iyang programa, nga di ka kaila kung asa dihay tinuorog dasay, dili. Haliman ka, halos nakadaghanan, nagkasumpaki tungod kay kinahanglan ang tanan mo apil ta. Ang mga babay, women, so mag-apil, apil gyud ta sa programa sa reaching out. Di na ta halos maglibog ta gila kung tinuod ba ni? Biblical ba ni siya? Nilngigaan nga movement sa atong panahon karon oy. Lalo na sa atong generation karon nga nakapabahin sa nagkahiusa nga iglesia. Kining lihok ba? Movement. Kanang word nga lihok, movement mo na atong tanahon. Kaya hindi mo mailhan ang lihok sa kaaway, pildi ka na. Pildi ka na igsoon. Kaya nagtuo ka nga, imo na siyang higala, nga usahay magtuo ka nga, ikaw na. Pero kaaway na dahil mo, ngilngi ka na siya. O kopyahon ang imong itsura, kopyahon, alisod na igsoon. Mo na ang movement sa kaaway, iyara kang i-deceive. Ang iyang paagi sa deception, karon imitation. Kopyahon. Kaya ang resulta sa imitation, madisnaag yun na ang defiling of fornication. Nabulingan ka kay, dili naman ka original. No? So, simple kaayo nga programa makikila. So, ang atong bantayan, kay ang deception sa kaaway, iyang ipamaagi sa pag-imitate. So, may hinuktok na ta karon. Kung religious man ang focus sa kaaway karon, sa ato pa religious activities. Religious ba? Mag-missionary, mag-ministry, no? So, ang ministry ba sa kaaway, pwede sa siya maghimog book ministry? Pwede, ay, daghang ka sa mga book ministry ang yawa, Ronoy. Aron mo divert lang sa imong panahon. Nga di nakakabantay nga, tapos na di ay. Unya, sige pa ka, ngilngi ka. Ato nang mabantayan sa sunod nato nga mga episode. Ato ning himay-himayon, kay kini maora man ni ang introduction. So, bantayan nato ni John. Kay sa deception, kanang pagpangilad, dunay tulo ka mga pamaagi. Unsa man ang pamaagi sa deception? Una, nga pagpangilad sa yawa, deception sa forma. Deception of form. So, kung dunay element of imitation, kopyahon niya ang forma, igsoon. So, sa ato, karon sa atong generation, muna ang tibok kalibutan karon na problema ta, muna dunay gitawag copyright. Kaya ang tanan, kopyahon na, ang original kopyahon. So kung ang copyright, ang uban nga ni, doon ay mga magtiayon, doon ay mga igsuon, nag-away kay nakapalit og cellphone. At nagtuo siya nga original, dili na di original. Uy, pareho yun, pareho tanan, pareho ang forma, pareho. Pero dili na di original. Worst, grabe, ngilingig kay na siya, oy. Ilaron ta, kay pareho rag forma. Ikaduha nga deception igsoon, deception of substance. Mas lalom na ni siya. Kaya usahay, umutan-aw ta sa forma, fake man na. Gaan kaayo, oy. Gaan. Fake man na. Bugat man na kayo, oy. Kaya ang original, mao man siya. Pero kung ang substance na i-deceive, kanang kopyahon, ngilngig. Naay, nagpalit o power bank, original kayo, kopya, bugat siya. Kay power bank, good. Unya, dali ra kayo mong hubas. Unya, giablihan. Walay screw. Pero pag abli niya, kay gipugos yun ang abli, na hibawan niya sa sulod sa mga power bank, na puthaw dito sa sulod, aron magpabugat lang. Ngilngi kayo ang deception. Kining pangilad ba? Kay ang atong ending, purity in Christ. Pero ang pinaka-worst nga deception, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, kanang deception of time. Kanang deception of time, ngilngig na siya nga deception. Bantayin ninyo igsoon, nga ang story of redemption or ang act of restoration sa Dios, crucial ang time. Maubita na nga mangandam ta prepare to meet thy God. No one knows the day and the hour. Wa mag-ingon ang Biblia, no one knows the time. No one knows the day or the hour of His coming. Kaya ang time, dinescribe man na ang sa pinaagi sa science. Pero ang deception of time, igsoon, ngilngig talandugon, lisod kay na siya, tungod kay naay sakit.
ang Laodicea, naatay sakit. Ang atong sakit, ato ning dawaton, kay dili ta ka maka-move forward kung dili nato i-confess ang atong sakit. Ang atong sakit, blindness. Nag-ingon si Kristo, siya nag-ingon, thou art blind and naked. Ang blindness, igsuon, dili na sila ka-determine sa oras. Blindness cannot determine time. Kanang walay grado nga tao ba, makailan na kung sa oras, kung alas 12 na ba o dili. Pero ang blind cannot identify time. Mao na ang pinaka-worst. Kay og naa siya nga sakit, o ang pangilad sa yawa, ang panahon, ang time, nagtuo ka nga panahon pa, nga mao ni atong himuon, pero tapos na di ay ang sealing time. Kay naay pagsilyo ang gihimo sa Ginoo. Naa siya time. Mo na niingon si Solomon, there is always a season for everything. A time to plant and a time not to plant. A season, the progression of time. Mo na makapangutana dahil tan. Importante nga itong pangutanahon mga galaan, mga kaigsunan. Unsa may nakapahimo sa gera nga dako. What makes great controversy great? Nganong dako man kaini siya nga gera? Dakong away. Ang pamagat sa mga libro, dakong away. Nga naman, unsa may nakapadako nini? In principle, mga kaigsunan. In functions, mga kaigsunan. What makes this controversy great? Gawas nga tibuok, kalibutan ang na-involve. Nahimo lang ni siyang dako igsoon, great lang ni siyang gera. When you cannot identify enemies' approaches. Ug dili nga ni ka makaila sa mga pamaagi, sa mga approaches, mga pamaagi sa kaaway, sa pag-ilad nimo, na-deceive ka na sa yawa. Ikaduha, ug di nga ni ka kasabot sa issue sa gera. Ug wa nimo masabti ang issue sa gera, madilyud ka sa yawa. Una, ma-deceive ka. Ikaduha, madilyud ka. Kaya wa man ka kasabot sa issue sa gera. Ang issue sa gira, si Satanas di ay karon, buling-bulingan ka lang. Ang issue di ay sa gira, sa ending karon. Ipaparticipate ka lang niya. Karon mahimo kang kabahin kay integral. Aron ma-fornicate ka. Ngiligaan nga issue, uy. Mawala ang imong pagka-peculiar. Unya ikatuloy igsuon, when you forget you are in a war. Kadaghanan ka nato, nakalimtan nato nga naa di ta sa kagera. When you forget that you are in a war, preoccupied ka. Na-preoccupy nato ang atong kinabuhi sa mga butang nga walay kalambigitan sa atong pagpangalagad, sa atong paglawig, paingon sa langit ng puluyanan. Ikaupat igsoon, when you are not aware of your enemy's presence. Ngilngig na ni. O di na nga ni kakabantay nga ang imong kaaway, naa na di ay tupad nimo, ang imong kaaway, mauna di ay ang imong kinatrabaho. You are entranced by Satan. Upat, deceived, deluded, preoccupied, and entranced. Akong balikod, kung di nga ni ka-identify kaila sa pamaagi sa yawa, na-deceive ka na niya. O nga ni mo masabti ang issues sa gera, na-delude ka na sa yawa. Unya, og nakalimut ka nga, naa kay giha nga giapilan, na-occupy ka na sa yawa. O dili ka nga ni makabantay nga ang imong kaaway, naa na di ay sa imong tupad, you are entranced by the enemy. Mga nag-iingon si Sister White, sa Southern Watchman, nag-iingon siya sa October 3, 1905, nag-iingon, Satan sees that his time is short. Mubo na ginang iyang panahon. He has set all his agencies at work. Iyan ang tanan niyang ahensya, iyan ang gipatrabaho. Ahensya sa pag-imitate. That men may be deceived. Grabe. Nasa ahensya sa dili mag-imitate, na ahensya siya sa mga itom nga mga trabaho. Pero nasa ahensya sa pagsugal, ahensya sa mga druga. Pero nasa ahensya sa pag-imitate. Uy, all his agencies at work. That men, usarag ang iyang aduan, that ang mga tao ma-deceive, ma-delude, ma-occupy, and entrance. Hantod nga ang probation, ang atong kagawasan sa pagpili sa mayong dautan. Until the day of probation shall be ended, and the day of mercy forever. Yan. So, iya di tapuso ni sa igsuonoy.
Muna, there is always a season for everything. Tapuson gini siya. Pero ang pangutana nato ng mga orasa. How long will this war end? Unsa man kadugayon kini nga gira kay panahon pa man to sa akong lolo nag-ingon, oy, nga mobalik na si Kristo. Unya nalulo na lang ko. Igsoon, how long Christ's redemption movement will be consummated? Kanang pangutanahan nimo nga lulo pa nimo. Kung wala pa nimo mabati, wala pa nimo madunggi ang aktual nga pulong sa Dios nga nagapanghitabo. Buti pa sa butigsoon. Dili pa na maungtong panahon na. Pero kung nakita nimo, imong nadungog, imong gibati nga buhi ang ginalitok nga gipamuhagay ni Kristo, the time has come nga mubalik na si Ginoong Hesus. Nga dugay naman tanang ingon nga ang tanang mata makakita. So kanang mata ha, naagi na sila privilege nga gitagaan sa Ginoo sa pagpili kung moadto ba kag langit sa dili. So kana nga tanang mata, naagyod ang sirkumstansya o kondisyon nga global mo na niabuta sa atong generation nga globalization. Mo ni ang science sa atong panahon, globalization. Ang politika ba ay globalized na? Ang economics ba ay globalized na? O ang kultura sa kalibutan sa tao, globalized na iyon? Unsa kadako nga gugma sa Dios sa matag usa kanato nini nga panahon. Nga ang Dios nagahatag jud kanato og prescription. Usa ka prescription nga siya physical mismo, siya gyud ang minaog aron mihatag sa iyang mga ngabil, ilitok sa iyang mga ngabil. Asa man na siya? So gikan karon sa atong pagtuon ini nga episode, atong pamalandungon ang buhi nga makipag-istorya ni Kristo kanato pinaagi sa Biblia. So tapatan ba? Tapatan ni siya. Klaruhon ginato ni sa igsuonoy. So kung si Kristo naay saad nga ang kahibalo mo oswag. Unya naay saad siya. Nga siya ay nagahatag og instruction. Asa man niya gihatag? Nga siya man gyoy mipabuhagay. Kana igsuon nga Christ closing prescription, siya gyoy minaog dito. Wala pa nga ni siya mahimong Jesus Christ niya. Niadto gyud siya sa suba. Suba gyud ang iyang giadtuan. Suba, river of Olay and Hiddekel. Iya yung gipabuhagay niya. Dito sa suba, human sa suba, iya sang gipabuhagay, pareho sa dito sa suba, ug kung sa iyang gibuhatag dito sa suba, mao na sa iyang gihatag dito sa Mount of Olive. Ninduta na, uy. Ug kung sa gihatag niya sa Mount of Olive, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mao na sa iyang gihatag dito sa isla sa Patmos. Buti pasabot, ang tulo ka mga lugar, river, mount o island, ang mensahe sa river, ang mensahe sa bukid, o ang mensahe sa isla, usara ang intensyon, usara ang mensahe para sa katapusan nga henerasyon. Kay kining usa ka mensahe, gikan sa usa ka Dios, maunay mo hatag kanato og instruction aron makahimo ta sa pagtapos sa atong biyahe, pilgrimage, nga dili ta mabulingan o dili ta maka-fornicate. Duhar, balik ko na ko ha. Ayaw ninyong i-complicate ang issue sa gera. Si Satanas, may ka na siya mo complicate. Sa susunod natong episode nga, unsa may mga complicating niya nga gipanghimo. Kay diha ra gyud na gipanghatag sa river, mount, and island. Kay kanang tulo ka mga lugar nag-describe sa pang mundo, kinatibukan nga mga dagan sa atong kalibutan. Gitawag na siya global scope. So mangutaan na ta karon. Nganong didto man gyud gipabuhagay ni Kristo sa iyang mga ngabil gyud from His own lips. Kining Biblia ba og imo ning i-extract? Asa ka dinhi ang gilitok ni Kristo mahitungod sa katapusan unya moabot na siya? Gitawag na siya sa Hebrew, apocalyptic. Sa English, apocalyptic. Asa ka? Sa tibok Biblia igsoon, naay daghan kayo diha mahitungod sa katapusang panahon, si Ezekiel, si Isaiah, si Jeremiah. Na siya, daghan kay na siya nga mga nga gipabuhaga, nga gilito sa mga propeta.
Pero kanang river Olay and Hiddekel og sa Mount of Olives, sa island of Patmos, kapatid, si Kristo gyud mismo ang minaog, siya gyud ang misulti sa iyang mga ngabil. Nganong dito man sa river Igsoon? Igsoon, kanang kamatuoran nga gihatag ni Kristo sa river sa Mount of the Island. Distinct. Pinasahi yun na siya. Nga naman, nag-iingon si Sister White sa Christ Triumphant sa manuscript nga iyang gisulat. Page 152. Nga gisulat siya sa 1897. Let His truth. Itugot nga ang iyang kamatuoran. Ang iyang kamatuoran. Madawat kini diha sa inyong kasing-kasing. Nga ikaw mahimong espiritual nga magakinabuhi by His living, sanctifying power. Nagaingon dahil si Sister, then let that distinct og himua nga kining pinasahi nga mensahe sa pinasahi nga panahon. Let this distinct message, kining pinasahi nga mensahe sa panahon, ipahatod, ipakailap, bisent, ipahatod ngadto sa watchman to watchman on the walls of Zion. Ninduta ana nga pagkahulagway ni Lindy White. Oy, manuscript 152, 1887. Watchman to watchman on the walls of Zion. 1897 niya gisulat. Maghisgot nga ni tag watchman, naagid na siya on the wall. Mo nang kita on the walls of Zion. Kaysa Israel man gudigsoon, ug atong tan-awon ang gera nga na-involve ang Israel sa ilang panahon, ang watchman naagid na sa wall. Kanang ilang wall, taas kay na siya. Uy, makalantaw na siya kung sa lihok dito sa ubos. Mo nagkikinahanglan ginato nga mailhan nato ang lihok. Mo nagipadayag gyud sa Ginoo. Kay kanang watchman gihatag sa Ginoo ang view. Ihatag gyud sa Ginoo ang instruction. View ba? Watchman to watchman on the wall. Pinasahi na siya. Kanang mensahe para sa watchman, pinasahi na, oy, aron na iyang mata makakita, ang iyang dunggan makadungog sa pagsulod sa kaawahay. Mao na siya igsoon. So nagaingon siya, watchman on the walls of Zion, on the same manuscript, nagaingon, are to be vigilant. Magmata. Ayaw tulog-tulog diha. But if, ano siya, apan kung, they have not received, wala nila madawat ang mensahe nga nagikan gyud sa ngabil lips of Christ. Ang ilang trompita dili makastingog sa usak ka tinuod nga mga tulunggon. Uncertain siya, naay tunog ang atong trompita, pero dili certain, dili masabtan igsoon. Dili klaro ang tingog ison. Sa istorya pa sa mga minaw, sa mga kanta, uy, yabag man na, uy, di man takasabot na ng iyang kanta. Ang iyang trompita, yabag, dili klaro. Unsa man nga trompita? Unsa man na siya? Naanay kaaway? Unsa man na siya? Kanang ka trompita, unsa man naman? Hugyaka na ta? Nagaingon siya, brethren and sisters. Mga kaigsuunan, mga babae, sisters, God calls upon you. Ang Diyos nagatawag kanimo. Both. Ikaw, pastors, ministers, and lay persons. Pastors yun, and lay persons. Listen to His voice. As speaking to you through His word. Mo ni kanindot igsuon kay ang ending sa movement sa story of redemption, ang mensahe ni Kristo para sa tanan. Ang revival and reformation sa laing episode atong mahibawan. Nga dili na para sa membro, para na sa tanan. Mapresidente ka man sa GC, mapresidente ka man conference, mapresidente ka man sa union o division. Ang revival and reformation para na sa tanang kasing-kasing o tao. So kitang tanan kinahanglan do na tay pagbati nga mutubo. Kay kung karon ikaw nga nagapaminaw, ug imo ning i-share mo sa imong igsuon nga pastor leader diya, i-share na nimo nga kinahanglan ta do na tay kasing-kasing nga dunay kondisyon nga nagatubo igsuon. Mo na kanang river igsuon nga gipabuhagay ni Kristo ang iyang mensahe, kay kanang river kanang suba nga gisgutan sa Biblia, maghisgot nga nagsuba, nagatrace na siya sa landscape sa redemptive history. Basta suba nga ni imo maobita na siya. Mo kadaghanan sa kanang mga surveyor, mga scientists sa ang ilang talimad-on gyud sa pagtan-aw sa area kanang river, kay kanang river dili nimo na mausab-usab.
Mao gyud na siya diha gyud nidagan ang itubig. So mao na siya ang boundary. Dunay boundary ang story of redemption, Dixon. So mo na dito sa river, ang Diyos naghatag dito sa mensahe, naapag yo'y dugang. Kung sa may dugang, nga naagit dito sa suba. Kaya naangan sa suba, makahinuktok na ta. Basta river igsuon, naag yun na siya adtuan. Ang tumoy sa suba, dagat yun na siya. Asa man ang nagikan ang tubig sa suba? Sa bukid. So mo na ang ikaduha, nga pabuhagay ni Kristo sa iyang mga abel, dito gyud sa bukid. Kaya ang bukid igsuon sumala sa Salmo 30 versikulo 7 nagaingon. The term mountain also is used symbolically in the Bible. It is a natural image for stability. Stability pa, mga ligon ka. Mo na si Kristo, tanaw mo. Look upon the mountain. Wa mo kabantay igsuon nga halos tanang mensahe instruction ni Kristo iyang yung gihatag dito sa bukid. So niini nga kabuntagon igsuon. Sa atong pagpamalandong, atong masabtan ang mensahe sa Dios. Nga gipabuhagay gyud ang pinaka-importanting mensahe ni Kristo didto gyud sa bukid. Bukid sa Olibo. Ang bukid, mga kaigsuunan, usa ka termino nga gigamit sa kanatibukan sa Biblia. Ang bukid nagasimbolo kini sa natural nga imahin sa pagka-ligon. It is a natural image for stability. Nga tumabasa ka na diha sa Salmo 30, versikulo 7. Ang bukid, mga kaigsuunan, mga kaigkalaan, usa ka imahin sa atong natural nga kalibutan nga nagapa-aghat ka nato sa pagpamalandong sa labing importante nga mensahe nga motapos sa atong paglawig ingon nga mga katawhan sa Dios nga moabot gyud nga moatubang sa sugat sa Ginoo niya ng langitnon nga puloy-anan. Mao na nga dinhi, mga kaigsuunan, mga kaigkalaan, human sa bukid nga gipadagayday ni Ginoong Hesus ang iyang mensahe. Tungod kay diha sa bukid sa iyang mensahe atong gunitan, atong mabatnan ang pagbarug, ang pagligon sa pagbarug sa iyang mga ginapamulong aron makahatod kanato sa pagkamandinaugon. Niining lumba, niining kinabuhi nga kita moabot gyud niya nang gisaad sa Dios kanato. Unya human sa bukid nga diha nagagikansan ang tubig nga midagayday ingon nga suba. Unya human sa bukid, mga kaigsuunan, ang suba miabot kini didto sa daplin sa baybayon nga dinhi mo konekta kini ngadto sa dagat. Unya ang dagat sa iyang paglawig ingon nga tubig nga nakakonekta gikan sa bukid didto sa kini mo konekta didto sa isla, mga kaigsuunan. Mo na gikan sa bukid ngadto sa suba, ngadto dayon sa isla sa Patmos. Mo na si Ginoong Hesus. Ang ikatulo niya nga pagbabuhagay sa iyang mensahe didto gyud sa isla sa Patmos. Inuktukan nato igsuon unsa ka importante ang mensahe dito sa isla sa Patmos. Si Kristo gyud humana siya misaka didto sa langit. Human siya nabanhaw 40 dias niya sa yuta, niya may kayab ngadto sa langit. Apan pila ka tuig ang nangagi, around more than 50 years miyagi. May balik siya dito sa isla sa Patmos. Aron espesyal yun, ipadagayday nito ngadto kang Juan Revelador, usa sa pinakasuod nga disipulo. Si Juan Revelador usa sa upat ka mga disipulo nga didto gyud sa bukid sa Olibo. Mao na nga ang isla dako kaayo kinig mensahe ngadto kanato sa tungod kay ang isla sa Biblia gigamit na kini siya nga simbolo. Sama sa Isaiah 41:1 nga nagingon siya, "Keep silence before me, O islands, and let the people, the Hebrews, renew their strength. Let them come near, then let them speak. Let us come near together to judgment." So, ang judgment nga gisgutan diha sa isla, judgment nga nahimong sentro, nahimong tema
sa mensahe yun ni Ginoong Hesus para sa katapusan nga henerasyon. Ngani gibutangan gyud na siya numero 1 to 7, the 7 churches, the 7 seals, the 7 trumpets. Mao gina siya mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga ang labing importanteng mensahe nga gipadagayday ni Kristo para ragyod sa katapusan ng henerasyon. Para ang katapusan nga mugunit nini, sila ang pagailhon, sila ang magabarog tungod kay sila lamang ang mahimong magmalampuson sa pagpukan, sa pagtawid, sa paglawig ni ining katapusan nga gera. Tungod niini mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang suba, ang bukid ug ang isla, diha gyud ni Kristo ipabuhagay ang katapusan niya nga instruksyon. Sa Tagalog pa, ang pangwakas na instruksyon ni Kristo. Ang katapusan nga instruksyon para sa katapusan ng henerasyon, niining katapusan nga lihok or closing movement of the story of redemption. Mga kahigalaan, mga kaigsunan, atong makita niining tulo ka mga hulagway, niining tulo ka mga imahe, the three images, natural images of planet Earth. Nga niining river, mount of island. Physical yun. Nga gi-engage yun. Nakipagsandurot yun si Kristo. Ngadto kang Daniel sa suba sa ulay o gidikil. Personal engagement ngadto sa upat ka mga disipulo. O niya, gibalik niya ngadto kay John nga dito sa Mount of Olives, dito sa isla sa Patmos. Dito saysay na ni Kristo ang pangwakas, ang pagtapos sa story of redemption, na dito ang iyang mga pinili mahimo sa pagbarug nga dili sila mabulingan o dili sad sila makapornicate sa pagkaputli sa ilang mga pagtuo ngadto kang Kristo. Ang sunod nato nga mga paghisgutan igsoon, kung unsa ka nindot ang pagkahiniusa sa mensahe mahitungod niining river, mount of island, nga kining tulo nabahin sa pila ka mga panahon. Ang river 2,500 years, ang Mount of Olives 2,000 years, o niya ang isla sa Patmos mga 2,050 years after. Pero makapahibulong mga kaigalan, mga kaigsunan, kay kining tulo nga si Kristo gyud ni pabuhagay, parihas ra ang ilang gisgutan, nag-describe, nagulagway sa pariho ra nga mga katawhan, pariho nga circumstansya, pariho nga pamaan gisayawa, pariho nga pangilad, pariho nga mga panggibuhaton, pariho nga mga panghitabo sa kalibutan, pariho nga tao ang gisentro, pariho nga movement ang giparehag. Dinhi nato makita kung unsa ka importante ang katapusan nga mensahe nga gihatag ni Kristo. Dinhi lamang kita kutob muna mga kaigalaan sa sunod nga episode atong pagkahisgutan ang pagpadayon niini nga topiko nga atong gisgutan ka.